ug alang sa mga latest showbiz chika, aniya si Hershey Zaspa. Di panaw sa edad nga 90, ang inahan ni Boy Abunda nga si Lizerna Capito Romereca Abunda. I-celebrar na unta ni Lizerna ang iyang ika-91 nga adlong natawhan karong umaabot Enero 1. Gikumpirmar sa igsoo ni Boy nga si Eastern Samar Congresswoman Maria Fe Abunda ang kamatayon silang inahan pinaagi sa Facebook post ni ini. Sa post ni Maria, giskutan sab ni ini ang tampo ni Lizerna sa ilang lugar sa Burungan Samar isip magtutudlo og politiko. Emotional sab nga gipahibaw ni Boy niadtong Oktubre sa bottom line ang pisikal nga kondisyon sa iyang inahan. Matod ni Boy, kinsa mas naila sa linya nga make your nanay proud nga maglisod gyud siya sa iyang kinabuhi kun ugaling mawala ang presensya sa inahan ni ini. Si Lizerna, nahimo nga first counselor sa Burungan sulod sa tulo ka termino og ni serbisyo isip vice mayor sa tulo ka tuig. Kasamtang ang gipahiluna ang pateng lawas ni Lizerna sa Arlington Memorial Chapels sa Quezon City. Hershey Zaspa, Newsbeats.